Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Kunya arita may gala sa maestro, kinilbaday nga maestro nga gipatay mga kagilaan. Usa ni sa mga bright nga maestro day sa science ni diha sa may kwan, diha sa may Naga. In fact, mao ning maestro ha may gala na nakatay nako og report karon nga mao ni ang katong maestro unta nga katutuang kuan siya kanana ang katong sa robotics bitaw day nga coach nila sa robotics nga dadon unta sa Germany kay second placer sila. Kuan ni ngilngig sa nga maestro day taon mga sukid di paminaw pero ngon sa man nga na matay man ni. Ato ni nga tagapagtaga ato sa i-check si Rajuman Paul Lauro nini mga orasa. Yes Paul, go ahead Paul. DYHP RMM Report. Yung mga natulay Robel, tiwason taning mga aksidentes kadanan kay wake up call nis mga magmotor-motor. Kining sakot-kot radyo man natulay Robel, kawan-uwan ni alas 4 sa hapon. Diya sa National Highway sa barangay Kutkot, Liloan ang namatay in town. Kining driver sa motorsiklo nga miyo nga si Giselle Johnson Ochia, 35 anyos minyo ni siya nga sa Young Life, barangay Kugon, Compostela. Production worker ni siya sa Lapu-Lapu, padung na ni siyang uli. Ito pa ni Police Staff Sergeant Dennis Louie Castillo, ang traffic investigator, niyutor ni Kalit si Giselle, ninungdan nga ni counterflow ni siya ug iyang nasugatan kining wingban nga gimaniho ni ining GC Remorosa Hinabuga, 45 anyos nga taga Sitio Lubang, barangay Kasuntingan, Mandawi City. Pasok yun ni siya diya sa dong Radyoman Attorney Rupel ining wingban nga maoy iyang gikamatay diha dayon. So, uwan-uwan, unya nakita sa atong kapulisan nga sa pag-U-turn pa lang sa biktima, kuha na siya, anang nasayop na yun siya, no? So, dito na siya sa opposite lane, ining wingban, nga naiko siya o namatay siya Radyoman Attorney Rupel. So, ang driver sa wingban, temporary lang unang i-detain sa atong kapulisan, intraswa pa nila mahinabi ang mga kabanay, ining namatay nga babae Radyoman Attorney Rupel. Ari na sa kriminalidad Radyoman Attorney Rupel, gahapon sa hapon nakuha nato dayon kining maong maestro, science class teacher ni siya Radyoman Attorney Rupel. Kining science class kuan siya pinakataas-taas ni siya nga seksyon, no, sa elementarya. Apalga ni siya sa iya sab nga So man elementarya or high school? Elementarya ni siya Radyoman Attorney Rupel, naanisod sa Inuburan Elementary School. Ang Ato ning konon kay kon man ang maestro hapol kanang nay nagpahibaw na to nga taga diha kay kusog man tanang lugar din ha gyud no kanang HP. Matud pa kuan siya mao ni ang coach sa robotics kadtong dadon unta sa Germany kay second place sila sa katong robotics nga contest. So mayo ni nga maestro. Oo. Science class teacher ni Pero ang info ko nakuha grade 9 teacher. So kung grade 9 teacher high school ni. Sa ato ning siya na palgi nga patay sa Inuburan Elementary School nga classroom. Aha. Mao ni ang crime scene. Pero Okay. Siya sud ni sa iyang classroom diya sa Inuburan Elementary School ni siya napalgang patay Radyoman Attorney Rupel sa barangay Inuburan, siyudad sa Naga. Alauna gahapon sa hapon, matud pa sa atong kapulisan nga dunay kauban nga maestro ining biktima nga si John Leo Panyares. Mao ni ang biktima na taga barangay Tilaan, Naga. Ulitaw ni siya Radyoman Attorney Rupel. Unya matud pa sa atong kapulisan dunay na pahibaw nila nga patay na ni siya.
Nya gitabunan og habol Aha. tungod sa iyang diya sa classroom no sa Inuburan Elementary School. Pero naka-text pa man ko ning maong maestro sa iya mga kaubang maestro nga naami sa faculty room ron kay naami ko na nakaanak pa man ko na Paul kauban sa mga boys. Tinuod ba ni? Ato ng gabi sa Sabado. Aha. Mao ni ang report ni Simon Vito Serenio, mao ni ang nag-report sa ato nga kapulisan nga alas 7:30 niadtong Sabado sa gabi agpaibaw ning maong biktima nag-chat nga naa siya sa eskwelahan dunay kuyog nga mga boys lagi. So mao ning human ato wala na. Unya pagkagahapon sa hapon Radyo Man Attorney Rupil mga alauna pasado diya na ini report sa ato nga kapulisan nga nagpahibaw nga patay na kining maong magtutudlo Radyo Man Attorney Rupil. Unya sa ato nga nahibawan karong buntag atong gi-follow up ang naga police pagpadayon ang ilang investigasyon ani nya dunay possibility nga robbery ang motive ani kay gawas ining iyang laptop nga naara ang iyang pitaka giingon nga nawa pod so wa di padaplin ang possibility nga robbery pero matud pa sa ato kapulisan Police Master Sergeant Celso Rivera Jr. nawa pa sila ay suspect ang motive sa atong investigator ani sir tulit mga robbery kuwan din sir kay kami nangawa sir kay nakuha na actual mga kaniyahang personal belongings ba na may nawa o sa mga pananglitan nga mga gamit nito nga nawa sir yung asa ito ba ang wallet tawag sa si Police Master Sergeant Celso Rivera Jr. to niya hangtod ni mga higayunaran Radyo Man Attorney Rupil ilarong gi paningkamutan nga ma-retrieve nila ang CCTV camera footage no from 7-Eleven kay mao ni usas na mention nga lugar nga dito ning mao nga biktima Radyo Man Attorney Rupil padong dito sa eskwelahan isa iyang kakuyog padong dito sa eskwelahan so usa na sa ilang tan-awon kay aron og makita tong kinsa ito iyang kuyog nga mga lalaki mga kalalakinan so posibleng maimbitar to matupinahan to maimbitar to maimbestigar to sa atong kapulisan pero wa pa sila mo hatag na tong update kung doon na ba sila nakuha nga mga CCTV footage diya sa lugar nga na-mention nga dito ni naimutan kining maong magtutudlo nawa pa siya mo balik sa Inuburan Elementary School. Sa to Paul kining maong maestro didto ang crime scene sa Inuburan pero dili na maoy eskwelahan nga naa sa magtudlo. Stay ni siya aning kuana usa sa mga lawak aning elementary school Radyo Man Attorney Rupil pero kuana siya science teacher ni siya. No, grade 9 niya. Usa sa nag-inform dayon nato ani kaning hitabo gapon Radyo Man Attorney Rupil nga minung una dayon ni nato nakuha usa sa atong mga listener nga ang iyang anak under ining maong magtutudlo. Oh, mao lagi dapoy nagkuan ako ron nag-chat nako nga under sa gapon. Oh, matud niya nga dila siya magpaila ang iyang anak under ining maong magtutudlo kag grade 9 ng iyang anak Radyo Man Attorney Rupil. So mao ni nagpahibaw dayon natong una unya mao ning ato dayon nga pahibaw po dayon sa atong Tibianan Radyo Man Attorney Rupil. So sa pagkakaroon sila si Police Lieutenant Janel Kaadlahon o ang iyang investigador nagsige pa og lakaw sukat kagahapon aron ilang matumbok o ilang ma-identify kining maong nagpatay ani. Ang pangutana giunsa pagpatay ang ato mga sakop sa suko naka-recover og gunting nga nagkalugo Radyo Man Attorney Rupil. Gunting laptop sa biktima unya na gunting nga nagkadugo nga ang kuptanan usa nga kuptanan na wagtang na. So gamay-gamay ra man ning gunting nga Radyo Man Attorney Rupil kanang akong gipakita ron diha dool sa laptop sa biktima. Kita ra may nakakuha ana nga picture mao na atong picture sa gamay man nga gunting Paul di man kay dako nga gunting. Gamay ra siya Radyo Man Attorney Rupil pero pasin og naigo baka iyang kasing-kasing o doon na bakay naigo diri sa iyang kay multiple stab wound man ni ang naangkon ining biktima Radyo Man Attorney Rupil. Multiple stab wound masig naigo ang fetal ba. Baron sa iya kasing-kasing. Anaon gani Paul kinsa ning mga responsable ani kay matud pa posible man gud nga nganong giadto man ni sa mga estudyante
ang iyang cellphone nawa, ang iyang motor nawa. Unya matod pa, tan-awon ang anggulo tulis gani kay wa man ang cellphone, wa man ang nawa ang cellphone, nawa ang iyang motor, apan ang laptop na habilin man. Apan tan-awon pod ang anggulo kinsa ni basinyara gini sa duol pol, iyara ning circle gyud, iyara ning mga kaila ning nagbiraan ni. Kay matod pa dunay pagkamahuyang pod, matod pa. Kini mao maestro, tinuod ba kanay wala tong i-check ron na Rojuman Paul. Di ba kanay iyang mga boys nga mga amigo ra pod. Mausa na itong nahibawan radyo man at Attorney Rupil, mausa ni kabayot kini mao nga magtutudlo. Wala i-appeal sa report sa atong kapulisan sa diyang gihimuan ni nato og follow up radyo man at Attorney Rupil. Ya, wala nag-appeal sa report, but di may nagdaghan man nimo naghatag na tog message ron kay daghan man ta mga listeners diya nga nagpadangat sila mga mensahe nato diri karon, naghatag og background nga science teacher na ini, ngani mao ni ang coach atong robotics nga contest, may nga maestro Paul. Mo ni nga kuno ta nga ipadas Germany. Katong ilang contest. So, niya paghuman pero nay pagkamahuyang ni nga magtutudlo. So tanaw no na apilo na pagtan-aw tanan. Kana og gusto ta masayod gyud sa kamatuoran, iliyag-yagin ang tanan na Rojuman Paul. Naman Attorney Rupil, diya sa atong picture niya, bunguton siya, kuan siya, igo-igo gyud kanang may pagka itsuraon po ni siya radyo man Attorney Rupil, no? Sa atong ulagway, ato pong gipakita radyo man Attorney Rupil, no? So, mao ni ron, pay hunong ang atong mga sakop sa kapulisan radyo man Attorney Rupil sa Naga sa pag-ila kay daghamang nangawa niya, apil lang niya pitaka nga doon ato'y posible kwarta radyo man Attorney Rupil nga wapasan masubay sa atong mga sakop sa kapulisan sa Naga. Kisa may duol ani tanaw nun gini Paul, kisa may duol ani niya, kisa may barkada na niya, ibutanta kay di man na siya lang nag-inusara na Paul, maestro ka. Inana no, so doon na ni mga bata-bata baka kani mga boys nga yang giingon nga matud pa naka-chat pa ni sa mga kaubang mga teachers nga naingon nga di ako kauban sa mga boys. So kinsa man ning mga boys nga kanunan niya makauban kay mag-inusara ka ng lugar Paul, wa kay istorya lisod basag kayo. Wa ba ni say helper, wa ba ni say kanana ang katabang-tabang dina kay nani maestro ka Rojuman Paul, lisod man kay mag-inusara karon mga panahon na gid no, kinahanglan nga at least kanang mga makatabang nimo, mga paglababa ka diya, mga paghugas og plato ruban pa no, ang siya rig tanan siguro ana gyud no. Pwede man na pero laay sad kayo og inana mag-inusara na gyud Paul. So tanaw ni kinsa may kauban niya pirmi nining mao magtutudlo, hain man ni ron kini mga kauban. Sa radyo man Attorney Rupil, kay kini si Simon Vito Serenio, co-teacher ni nining biktima, mao ni ang ni-confirm sa atong kapulisan nga 7:30 Saturday night nag-chat ni sila sa biktima og nagpahibaw niya nga naa siya sa along 7-Eleven with boys. Mao ni ang iyang kuan lang sa eskwelahan, no? So dayon sa eskwelahan mao na ang iyang pagpahibaw. Mao to'y last nila nga communication ni ining biktima. Version na ni Simon Vito Serenio, co-teacher ining biktima nga mao may butyag sa atong kapulisan radyo man Attorney Rupil. So magkatabang ini ang iyang mga kauban nga mga teachers kinsa may naa sa iyang circle, kinsa may duol niya nga mga kauban pirmi. Ikaduha, kanang mga estudyante Paul, o kinsa ni iya man ni mga estudyante niyang kauban, kinsa gid mga maestro nani, mga estudyante, mga friends ana or labi na inani nga kuan, do na mga suod nga mga estudyante diha, kinsa man ni nga kauban niya pirmi Rojuman Paul. Mo ni tanawon sa atong kapulisan nauto ta nga dili nila lamo-lamuon ang pag-imbestigar ani Rojuman Paul. Tinuod na radyo man Attorney Rupil. So kinsa may suod ani niya unya basig nakakuyog ni laing barkada ba. Naay suod siya nga tarong estudyante baron. Unya nahi kakuyog nga lain nga barkada nga kuang kanang malditoon. So mao nagplano o mao ni abot sa ilang una-una nga ingatuon nila. So mao nay usa sa isubay ron sa atong mga sakop sa kapulisan, pinaka bugat nga mga ebidensya gyud nga ilang makuha og kinsa ni mga tawhana nga ginganlan ining namatay sa wa pa ni siya mapaggang patay nga mga lalaki. Ang CCTV footage jud radyo man Attorney Rupil nya tin-aw man una ang mga CCTV footage diha sa Naga. I don't know o kining lugar nga na-mention ining mao magtutudlo nga naa si mga kuyog ng mga kalalakinan og doon na ba sa ni mga CCTV dihang dapita. Ano usa sa gilakaw sa ato mga sakop sa
Kapulisan Radyoman Attorney Rupil. Tuan, ibalik ron ang atong kapulisan sa Nagapol. Ato nang gikuan. Samtang himo tayo ni mong report. Kaya gusto na kong interviewon ng kuan. Ilang gibalik ron. Karong nga mga orasa Radyo Manpol. So karong taon siguro base nung atong mabalikan ni sila. Aron nga masutan ni nga dili ni kuan. Ayuhon gyud pag-imbestigar ni Radyo Manpol kay lahi ni nga krimen Pol. Dunay maestro ning namatay. Dili basta-basta sad nga inanion lang napagud sa sud sa eskwelahan kisa may nagkuan ni man og ang kriminal magagawas don lang ani nga kalakiha Pol. Noon na, Radyoman Attorney Rupil. So, atong ampo ang atong mga investigador, ang atong kapulisan sa Naga, nga makuha ni nila ang mamumuno, nining maong maestro nga si John Leo Panyares, kaya ang mga kabanay ini Radyoman Attorney Rupil, singgit na o hustisya, no? Sa naghimo nining nagpatay, nihangyo sila sa kapulisan nga makakuha sila hustisya, ining pagpatay ni John Leo Panyares, ang magtutudlo diya sa Naga. Kasama mo sa RMN Patrol, ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Okay Paul, standby Paul, kanastong linya karon ang hipi sa Naga Police Station, Naga City Police Station ato mahinabi ro butaga mga kagalaan, aron nga atong mahibaw-an unsay duga mga updates dinhi mga orasa. Labot ining maong panghitabo sa usa ka insidente diya sa Dakbayan sa Naga, kapaita in taon ni sitwasyon na mga kagalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Police Lieutenant Colonel Jonel Cadlaon, ang hipis Naga Police Station na stuli niya karon na Colonel Cadlaon, good morning, live taron sa DYHP, RMN Cebu, Attorney Rufil Banyok ni sir. Sir, may buntag sir at may buntag sa atong sa public paminaw. Subo kay pamalondo ni hitabo diya sa imong jurisdiction sir. Kumusta man, blanco ba ang atong kapulisan karon or doon na natay person of interest nga atong gisundan? Nanatay subay-subay sir na itunsa ni nga atong last person na giguyog sa atong bitcoin kanang biktima. So dito tani consider. Maayo noon. So kadto mga CCTV footage sir sa 7-Eleven o guban nga mga lugar nakuha nato sir? Yes sir, na nakuha na to o gani na karong buntaga atong i-enhance para nga ma-klaro jud na to ang picture so. Maayo noon. So doon na gyud mga kauban tong maong magtutudlo sir atong Sabados gabi no? Yes sir, doon na siya kauban sir sa angkas niya. Ang natabo man sir, kanang si Sir Paul ni mga rangayo ni kuan sa yang mamo nga mulakaw mga alas 5 to alas 5 midyan nilakaw. So, karon base sa itong subay-subay, nakita na ito sa mga tindahan na ng nasi kamkat. So, dito tang sir. Okay. Sa nga ani, Sir Paul ang ani or John Leo Panyares? Jan Leo, sir. Jan Leo. John Leo angan. Sir. Oo. So, kini ulitaw mapilay edad ani, sir? Sir? Pilay pangidaron ani? 33, sir. 33. 33. So nananghid siya mama nga mulakaw, unya siya mo'y nag-drive sa motorsiklo sir doon na sa angkas. Okay sir, nakita na to na nasa kaangkas. I see. So lalaki niya ang kaangkas, unya tinuod na ngadto sa 7-Eleven sir? Yes sir, mga pipila na to kaputi, nakuha na to sila na to. Mga unsang orasa ka ni sir nga nakita pa ninyo sa CCTV? Mga alas 5:56. So mabutang na to nga. Natong tanaw no 5:30 na, so nakagit siya sa travel time, so mo niya mong ipalapda doon sir, asa niya na pick up nila sa yan po yun. Oo, kay kanang inyong matud pa sa mga ibawan sir, kanang inyong mga CCTV footages sa Naga o inyong command center wag tin-aw kuno kayo ang inyong CCTV dia sir. Yes sir, atong paningwaon sir nga mabacktrack kina to ang panghitabo. Oo, mayo in town sir, kay kaluoy sa rin taon ini maong maestro, matud pa kini maong maestro sa science high school ni dia sa Naga sir. Yes sir, organic ka ng asiguro nga yung mga estudyante sa representante para buti. Lumagaan ka na siya. So tinuod ni nga siya maoy coach aning robotics nga kuan sa mga estudyante nga nakadaog ang Naga ani. Yes sir, usa siya sa mga coach sir, kay team man sila. Oo, so naghatag og dungog gani ni Naga sir, so posible ani akong tawgon si Mayor Chong, ilagi ning pagkadak-an sa gyud ning masulbad ning mga problema taon kay naghatag ra man ni og dakong dungog in taon sa tong Dakbayan. Yes sir, kaganiha lang nainabi na to si sir kay parikot ko niya gani ni hatag siya og 50,000 initial na makatag information sir na matudlo leading sa pag-aresto ng atong cancer. Okay, so dunay 50,000 pesos kinsay makahatag og impormasyon aron madakpan kining maong mga suspects.
Yes sir, yes sir. Oo. Sir, kini ni ang maong magtutudlo, nagtudlo ni sa Inobura Naga, no? Sa high school ni? Yes sir, yes sir. Okay, pat kining nakitaan siya diha sa building sa Inobura Naga gyapon sa faculty room or sa iyang room mismo? One sir, nakita ni siya yung murag yung last nga crime scene. Murag ubos mo ni siya sir sa hagdanan. Sa classroom nga di po siya yung mga faculty. Mura nagsabayanan sa mga maestra nga silutanan roon sa. I see. Unsa man na maong magtutudlo naa ni siya magpirmi da sir kanunay man kuno magabihan ni siya din ha. Unsa man ni? Sa mga pipila ka mga kwanser, tayo ka po na mga practice, magabihan. So, mura ba usual na lang po nila ba sir ba na mga pipila ka mga buhaton, mga po sa eskwelahan. Pero muuli gani sa ilang balay. Muli gid balay sir. Nag-asa man ni gid siya sir ang nahitabo ang crime scene Inobura Naga, no? Yes sir, O along the road na ba ni siya sir? Nga barangay? Sudlunon ni siya sir, sudlunon. Sudlunon ni. Kung panatang gikan ta sa Cebu City, for the benefits sa mga listeners karon, kung gikan ta sa Cebu City mo ana ta sa Naga, nakaabot na ta sa lungsod or mulapas na ta sa lungsod? Mulagpas pa sir niya, mulagpas pa ngadto sa iskina pa doon sa Toledo, na idapit diha na Apo, Parayson. Ay, mao na Inobura Naga din ha. Pero kini mo magtutudlo, naara po din ang bariuha diha. Yes sir, ang ilang balay doon po sir, ang ilang balay along the way po. Oh, naara po diha sa Inobura Naga, siya nagtudlo, naara po iyang balay diha sa Inobura Naga. Yes sir, yes sir. Kay ulitaw man ni siya, mauli-uli ni sa iyang parents. Yes sir, muli din siya kay ito mo din siya mag-sakit silang balay. Tinod ni sir nga dunay pagkamahuyang ni siya sir? Sir, base sa report sa mga relatives of Unicanan na dindan mo sa LGBT. Pero para sa ng formal niya siya nga pakay. Oh, formal ni siya pero membro siya sa LGBTQ. Yes sir, yes sir. Oh, so posible pa kanimo tingog dai aning mga taga LGBTQ aning kalakihapon sir. Kay ila man ning kuani, membro. Mo na usap po sa akong plaka na nakikita sa ilang grupo, somehow makakuha sa informasyon. Oh, bitaw. So nagmotor siya sir, siya may tagiya aning motor sir, no? Iyang motor sir, gisakyan na pagkahuman sa krimen, diya na ito na subay, wala naman ito diyang motor. So, posible nga, di gamit as fixed vehicle lang yung motor or apil ba ito sa pagplano nga pati yun siya nga paaan siya motor. Okay. So at least hantod karon wa para to masuta hain na ni motor karon. Yes sir, muna itong gikuan, atag na nato sa provincial office na mapunay gitutukan sa itong provincial director na palukit na to ang motor. Somehow na mo tipakagpuan. Kining person of interest niya inyong gisundan nun, usa, duha, or tulo, or pila ka kabuok ni? Usa sir, usa. Usa. Kining kuan sir, anawa niya sir kining iyang motor o ang iyang cellphone? Yes sir, iyang motor yung cellphone. Ang pitaka sir? Taka sir, mura na nadala po. Nadala pod. Okay. Kini ni ang mga parente nakahatag ninyo da or ginikanan ba ka nakahatag og kooperasyon o nakahatag estimate mga more or less pila kay kwarta sa pitaka? Dili masuta sir, pilay na sa pitakan. Ang laptop sir kay waman gidala o dayon. Waman apila da. Sir. Ang laptop niya wala apila o dala, no? Wala. Ang iyang laptop sir, naramang ko nabilin sa balay. So, nakakag ko na ito og idea kay open man ang messenger to. Dito po na, sige ka o kay uban sa iyang isuon o kay mga last niya kasasat ba mo to nga ipila ka mga batanon na ito na-invite sa gabi na wala man nakahatag ko kwanter para sa kanang leading sa kwanter sa sitwasyon. Pero tinuod ni nga daghan sa gi-invite pod nga mga batanon. Na sa mga kasat sir na kaila, pamista sila, ang katuya mga kasat, mo to itong di pangita, pero so far, wala may napil sa sitwasyon sa ba. Dito sa crime scene sir, atong makita dito sa crime scene, kumusta man ang pag-utopsy ani ipahigayon karon o humana ang utopsy? Sir, sa gahapon na ito natukol niya, kagabi lang nadala ang patang lawas, ang biktima niya, bakit itong karon buta ka ipahigayon ang 100.
ang autopsy. Autopsy, okay. Now, before sa autopsy, unsa itong initial nga findings sir, pila ka mga samad dinunggaban ang nadawat ini mao magtutudlo? Mga pito to siyam sir na mga dinunggaban dala na ginagmay na struggle na pangitabo. Doon na struggle no nangabungkag tong area dito sir sa to pamisukol ni mao maestro. Yes sir, misokol. O sa may gigamit sa pagdunggab sir, kaya doon naman ko ni gunting nga nakita gamay naman po ni gunting nga. Gunting sir niya na po'y kitchen knife na walay kuan, walay na handle. So, posible nga kining kitchen knife pa na anan sa kuan o dala ba ni sa mamumuno kay Dabao man. Aha. Oho. Okay. But kinini ang mga magtutudlo ang belt ini is regular man nga belt. So posible ning makasukol kung usa lang ang mutira niya sir. Yes sir. So, Pila ka tawo ka ang naghimo ining maong krimen sa base sa mga samad nga nakita ninyo? base sa atong kuan sir ani. Dili lang nato wag tamo ng possibilities pero dito lang sa kani ipupo sa atong kuan na kung makita na to siya mo ilas mag-good person. So, kung dili man siya may mumuno, siya pagkahatag na to o udas la oras ka nagdiya. Kay, naka-text pa man ni siyang mga amigo, sir, kani si sir, mga alas 9. Alas 9 sa gabi Alas 9 sa gabi, no? Aha, so naka-text pa rin siya. So, posible sir, kung ato mabana-bana, nakitaan pagkaugma na kining maong patay lawas, doon ay dugo, o ato mabana-bana ang iyang dugo, o ang iyang color sa lawas, kamailahan man ninyo, o say color itom na ba, violet na ba, or bago-bago pa lang namatay. Mga usang oras sa kinigihim ang krimen? Naas mga concert, may tapos mga alas 10 pa doon sa alas 12. Ay, nana, no? Pastilan. Unya, ato mabana-bana, tingali, usad, duha, tulo ka tao ang naghimo sa krimen. Sir, di mas klaro, sir. Kuan, sir, kanang atong supervisor na gitas mga usa for sure kaniyang gikakuyog na la. No, kaniyang gikakuyog no mo ni tan-aw non sad. Yes sir. Okay. So at least sa pagkakaron posibleng di lang to ihatag ang kumpletong detalye para di makabantay ba kaniyon sa but at least padayon dili blanco mo karon o posible na sige na gani ang inyong hot pursuit operation ini mga orasa karon. Yes sir, ang atong mga field investigator o ang atong mga intelligence officer tuwagin sa kan, wala pa ganit ka uli karong buntaga, papadayon ang pagpapigsusi sir. Kung sa man kay mga nagunang mga angles nga atong gitanaw ani sir? Ang among gitanaw sir, kay maayo man ang ilang pagkuyog base sa atong nakita. So nalang siguro ni sila panaglalis, padiha na sa paanses kilahan. Resulta sa cancer madugo sa pagitabo. Oo. So posible ni og tulis or posible dunay kuan ni personal or unsa ba ka, no? Yes sir. Ato na sa taon sir. Inyo nang hinabi ang mga ang kuan ni sir, ang iyang tagtungod? Yes sir, na hinabi na to nya wa man gid sila kay kanang idea o sikin sa ipakikkitaan na niya atong biktima. Ang mga teachers dito sir nga mga kauban niya inyo na po hinabi? Hinabi na to sir nga atong ipadayon ni pagkiginabi karong buntaga. Imposible man kayo ni sir og kuan ba kay kanang eskwelahan do na may watchman. Wa makabantay wasman o tanod ba ka diha nga nagbantay kung kisay nagsakay atong motor pa gawas sa eskwelahan kinawa man ang motor. Na ay watchman sir nga na siya nakitaan pero wala pa magud na po si sir atong mga igayuna kay nakita siya mga alas 6. Nakita man nato si CCTV. So prior that, kanihapon ko na siya, mga alas, balik siya, mga alas 9, nakita naman niya na naman ang motor ni sir. Sato pa, nanabot ang itong biktima around mga 7 to 8 siguro, nasod na siya sa eskwelahan. Okay. Kaya aron nga makwanta ni sir, no? So ang si Mayor Chong, na hinabi na nimo, o mihatag si Mayor Chong, muhatag siya 50,000 pesos, kinsay makatugaan. Yes sir. Makahatag o informasyon. Unsa pay dugang mga kamanduan sir ni Mayor Chong labot ani karon? Iyang yung kuan sir nga matagano justisya kaning na pangitabo diri sa atong siyudad sa Naga o very good po sa atong provincial director nga patutusan gyud sabi na sa atong bagong regular director. Oo, kay dako magani sir panalitan nahimo ang krimen ba unya ni sibat na ning nagpatay asa ka ni agi but kung ni sibat ni nga nagmotor mas madali siyang masakpan. Yes sir, muna atong di-sponsor nga unta mahimo na lay makatungkan
para na makapaspas ang atong investigasyon. Oo. Kining eskwelahan sir, kini si Sir kuan John Leo Pañares, usar ba ni sa mga kuan na naghatag ni dungog sa naga kay mao ni ang nakadaog sa robotics nga contest dinha. O usa man ni sa kuan gini sa sir sa high school gini dili sa elementary. High school, sir, high school. Ang kuhan man ko, sir, ang situation sa eskwelahan is naa sa elementary, tapos sa high school. Murag Okay. usara siya sa compound ba siya ba? O usa ka compound na anina ang elementary ug high school. Hindi So kining kuan kining maong building diin nakita na niya patay lawas dito na sa building sa high school. Yes, sir, yes, sir. Okay, dili po ni faculty room, dili po ni katong iyang classroom, kundi murag room ni nga ilang naanda na lang nga anak na mag-ilis ang mga teachers. Yeah, yan na, sir. Tinuod ba sir nga master teacher ni siya? Sir? Tinuod nga master teacher ni siya? Yes, sir, master teacher na. Oo. Ang pong yung contractor, sir. Oh, sige sir. Sir, salamat kayo sir sa paghatag panahon nato dito sa DYHP. Unya amo lang sundan ni sir kung sa dugang mga update nga makuha nato sa kapulisan. Salamat po kay sir sa kahigayon ng sir. Mayong buntag sir. Thank you, sir. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Number 1. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.